Samtang nga Cebu Pacific Airline naglisod sa pagsubay sa mga pasahero nga nakasakay sa eroplano uban na ang 60 anyos nga Chinese national nga ikatulong konpirmadong kaso sa nCoV ARD dinhi sa nasod. Si Luan Mirondina sa report. Gikonpirmar sa Corporate Communications Manager sa Cebu Pacific nga pasahero nila ang 60 anyos nga Chinese national nga naabot sa Sugbo ni adtong Enero 20. Sa text message ni Charo Lagamon, gipasabot ni ini nga sa pagkakaron wala pa sila masayod sa pangan sa naasoy Chinese national, hinungdan nga maglisod sila pagtumbok sa flight ug sa mga nakasakay ni ini. Samtang ang Bureau of Quarantine sa Mactan mitataw nga wala kakitae og sintomas ang babaeng langyaw dihang miabot kini sa Cebu niadtong Enero 20. Actually, misuod siya January 20. January 20, she entered Cebu. No? So, wala man, wala siya ma-record sa among notebook because miagi siya without any signs and symptoms. Asymptomatic siya. Oo. Okay. Asymptomatic siya in that time. And that time, sa January 20, we were not yet distributing the health declaration checklist. Matod sa Cebu Pacific ug Bureau of Quarantine, bugtong ang DOH lang ang makahatag sa dugang kasayuran sa babaeng langyaw. Uban ni June Sulon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.